day kay kaulan kaayo. Kita mo sa ko ang kaganina no na screen na kaulan. Nya karon na ko istorya. Katawanan kay katsa ako kay ganahan ko ani mag na ako yung skato. Nya paggawas ako di bugnaw eh nagbuhat mo kog tsa wirtu og sabot sa gikaunday. Nya nagsabaw ko ramen nya karon nagkaon ko sweet. Anyway, atong istoryahan karon kay nag-send og message akong amiga diri. Hello Didi, shout din, shout out. Message siya doy na kanang mga intay og dudong na kanang nag-message akong biko na murag nilaptik sa taas. Boy, ganahan ba daw ko? Of course, ko. Wala yung ulaw-ulaw karon amigo jud na nimo, friendship na nimo. Di na mag-ulaw-ulaw. Friends jud mo, di ba? True friends mo jud naging una na. Hindi claim jud ako still true friends. So, pasalamat jud ko ana siya yadong itrapay. Bahalag uy, hindi nga na kay duha na. So anyway, about mga friendships, no? So, kada pag-ari na ko sa Australia, I'm very thankful of the happy to hulog. Gusto mong hangin this ko ni. I'm very happy to meet friends in my life, mga tao na nahimong friends, na friends jud or wala akong kabalo na, mga friends jud ay unya pagka-ending day friends jud no? Kay kanang di ka mo Pilipinas unya. Ibang ikan kong Pilipinas. Kung mas Pilipinas, 3 years na siguro kung nagtrabaho dito as a nurse. Tapos, ibalhin ko UAE. So, naradyo ko sa Abu Dhabi good. Duha ka hospital. Siya, pag human dito, mga 12 years ko dito. Nangyari ko diri sa Australia. Pero, before pa ko nakatrabaho diri sa Australia, kaya daghan magproseso good to be a nurse. So, muna ka mo, kung ganahan mo mahibalo, or ganahan mo mag-review sa exam, ganahan mo tutor, palihog lang, reach out to me, and we can find something about it. Anyway, back to the story. So, before panjud ko ni permanently relocate diri mga 2 years yun na siya na in and out. Okay nang visit ko ana sa process sa mga anang nursing na license diri kay mag-exam ka man, so mosulod jud ka para mag-exam no. Tapos so katong mga tao na na-meet na ko bitaw si Charlene first of all, ako jud na siya kana classmate sa una niya, kapareho mi og syudad sa Mindanao niya, nakasmitan na ko siya from sa university ba sa nursing niya. Sige magpamista na sila, every jud pista jud na mawala ilang balay kay paghanda jud na sila. Uy daghon ko silang handa so stop by one stop jud na ang ilang balay niya. Mabalo ka na may mista dito di ba na sa kuan sa dili sa dakong syudad kimo stop kasi sa balay ug wag may magkaon ato sa kasabi sa balay mo kaon sa kay ngana ba na. So sa iya jud lang jud stapanan sa high school amo jud ang stapanan high school pati university 5 kag 8 years stapanan jud na mo iyang balay.